and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Kahit tingalig, nakakita na siya labing maayong abogado sa Manila. Hinungdan nga iya na kung nakalimtan. Mahayan mo ang imong gibuhat na ko, Senyor Emilio. Pa tingaling, unsa na nahitabo ron sa inahan ni Milan? Ngano, attorney? Unsa'y nahitabo ni nanay, ha? Unsa, attorney? Milan, Naunsa si nanay, ha? kalma lang ha, Milan, kalma. Tugani ko, attorney. Naunsa si nanay? Tuwa siya karon sa mga kamot ni Senyor Emilio. Oh, unsa? Pero tuwan ang tibok puwersas kapulisan. Kinahanglan luwason ko si nanay. Ayaw pagawas, Milan. Mamiligro ang imong kinabuhi kon mamugos ka. Usa pa sagdi sa papa. Nga siya una makigsulti ni Senyor Emilio. Attorney, wa unta ko ron sa inyong atubangan. Kung wa pa mibuhi si nanay sa iyang kinabuhi. Mahal ko kayo ang akong inahan. Oh, hanay bahaw miniana, Milan. Milan, adagi lang kong higayon nga makigsulti ni Senyor Emilio. Agong isaad ni mo nga luwason ko ang imong inahan. Sige na. Balik na sa mong kwarto, Milan. Attorney, sorry. Sorry gid kayo nga ninghigayon na. Di ko maminaw nimo. Mahal ko kayo ang akong nanay. Nag-antusi sa pagpadako nako taliwa sa akong kakabos. Attorney, mohangyo ko nimo nga ayaw lang tugani si Hazel ning akong buhaton na. Milan, Ay kabala ka, attorney. Mangita ko paagi unsaon ako pagluwas si nanay. Di ko mapakita na itong demonyo. Palihog lang kong bantay sa kumahal. Doon ako si Senyor Emilio. Buhaton ko ang tanang paagi aron makumbensir ko si Senyor Emilio nga buhian niya ang inahan ni Milan. May kalit man ko ba ang akong dugan? Nga naman ka ni. Wapasan mo balik si Mahal. Ako siyang atuon sa silong. Gusto jud kayo ang kuba sa akong dugan. Hain makagibutang sa demonyo si nanay. Ganong nakuha man siya sa demonyo. Di day safe sa kumbento. Mahimo din yung daling sudlon sa demonyo. Niyan ako sa baya, Sinda. Wa di mapanalip din ni Padre Damian si nanay. Tigawang naman sad si Padre Damian. Di ko siya angay mahayan. Hain makaibutang sa demonyo si nanay. Nang ilang, Anong ibalik ka naman, Sad? may gikasulti pa si Senyor Emilio. Makahigayon pa tas pag-ikyas gikan din Nagamuam ka lang sa imong kaugalingon, Karen. Imo kong gidadin, he. Unya karon ikaw na say mamugos. Aron mo ikiasta. Wa tayo mahimo. Doon na nang ilang. May gikasulti pa lagi si Senyor Emilio. Mahimong nalingaw pa karon ang demonyo. Pero ang iyang mga tao, busa lakaw na, Karen. Way laing makaluwas na ako din, he. Gawas ra gyud kang Milan nga akong anak. Nang pasaylo ako, nailad lagi ko ni Senyor Emilio. Og andam kong mabawi sa mao kong kasalanan. Mituon ako sa imong pagmahay. Pero wa ka na'y mahimo. Wa ka na'y panahon. Nang, Sa ako nang gikaingon nimo, daghan ang mga hinanib sa demonyo. Naglibot sila din kanato. may agianan sa luyo nang. Nakadungog ka. Ha? Nakadungog ka karon, ha? Ila kong gibantayan. Busa lakaw na lang samtang may panahon ka pa sa pagbiya din ni Karen. Luwasa ang imong kaugalingon aron makapangayo kag pasaylo ni Milan. Nang ilang. Senyor Emilio. Hoy! Mipakita mo na ko ang pulpul kong abogado. Dili ako'y pulpul, Senyor Emilio. Kumpiyansa ka lang kayo. Nahubog ka sa kalampusan nga imo karong naangkon. Unsa imong toyo?
Di ako aron mo pasidaan sa imong kaalautan. Unsa to'y imong gisulti? Akong kalautan? Senyor Emilio, wag yun ko magkuwang sa pagpahinumdum nimo kabahin sa asyenda. Ako ang asyenda. Unsa may problema? May dakong problema, senyor. Tungod kay wa kay ikapakitang titulo sa asyenda. Unsa? Mao ka na, senyor. Dili ba? Ikaw may akong gitugyanan aron mugawas ang titulo nga magdana na sa akong pangan? Ako bitaw, senyor. Pero may pakita ka ba aron pag matuod nga napalit mo gyud ang maong asyenda? Ikaw ang akong isaligan yan ang butanga. Og bisalig ka pa gyud nako. Attorney Gomez. Wa ka mo pakita kay wa ka may ikapakitang deed of sale. Pag matuod nga napalit mo na ang maong asyenda. Alitse! Dito ka maminaw sila ing abogado nga kusog kayong misulsol kanimo, senyor. Unsa man dieng nahitabo sa titulo? Way nahitabo sa titulo. Pero kung buhian mo ang imong bihag, mahimong maluwas ka pa sa giatubang nimong krisis. Ah! Di ko nimo mailad! Wa ko mangilad nimo, senyor. Nia ang heredero sa asyenda nga imong giangkon. Ah! Dakpa ninyo kining mangingilad! Oh! Kinsa mo? Oh, animal ka, Attorney Gomez! Wa ka magbantay, senyor. Gi-underestimate nimo ang taga-probinsya. Busamahayan mo ang imong kadanghag. Dakpan ninyo kinigdawan! Ah, sige! Dagpa ko! Gubat ang akong tuyos pagbalik din eh. Ug kamo mo'y unang mahiagom sa akong kabagis! Ug dili kay kamuray mga matay! Hangtod pa ng mga tao nga nasgawas! Oh! Unsa na? Mamiya mo din eh! O daghan ang magpasag yung mga patay! Pasalamat ka. May pagbati bago sa taga din eh. Pero dili ni magdugay, senyor Emilio. Ah! Sige pa ukyab! Siya! Dagpa ko ninyo! Dili kami may mudakop kanimo. Kundili, ang matuod na unya nga tag-iya sa asyenda. Oh? Mao na lang unya na katapusan mong bahaghag, impostor. Hunsa? Sige, mamaya ka din. Attorney, tug-ani ko kunain ang ako mahal. Nga nawa siya din eh. Hay nang ako mahal. Wa kay angin kabalag-an ni Milan, Hazel. Doon na lang siya gilakaw. Pero, mubalik na yun siya. Milakaw siya nga wa magpahibaw na ako. Dinalian ang iyang tuyo, Hazel. Pero, wa kay angin kabalag-an. Doon na siya mga kauban, o dili siya pasagdan sa akong mga tao. Attorney, gikulbaan ako bayo. Hazel, relax. Why daw tang may tabo ni Milan? Sige na. Dito ka lang una sa inyong kwarto. Attorney. Oh, nga nung muhilak man ka. Ha? Tingalig, masudyaan kasi mong mahal. Everything is under control, Hazel. Busa relax. Balik na sa mong kwarto, ha? Sige na. Hain mo kay ibutang sa demonyo si nanay. Niyan ako sa baya asyenda. Magbantay lagi ko. Daghan ko ng mga hinanib ang demonyo gikan sa Manila. Iyan ang gining gipangandaman. Wala ba ko'y armas na? May daritso man sa gugdagan sa dihang nasayran ko nga bihag sa demonyo si nanay. May putahan sa kilid. Bikang agaway. Mahimot yan ng maagian paingon sa sud. Ako sumayan. Wait tao. Musuod ko dali-dali. Ngayon ako sa sud. Hay makatagoy sa demonyo sa nanay. Di nang niya pasipadaan ang akong inahan. May migunit sa akong buktan.
it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!